Good evening, my brothers and sisters in Christ around the world. How are you? Happy midweek. Tonight, we will summarize our lesson this week entitled To Know God. But before that, I would like to greet my family, Poliskas family. Uh, Labi na sa akong pamilya, no? Akong papa, akong mga igsoon, kung papa nga nasa Maynila o akong mga magulang. Especially ni Kuya Niknok, bana or husband sa akong sister na si Marimar o happy midweek labi na sa akong ate diha sa Manila po o sa akong kambal nga nako gihapon sa Manila nga si Fred Moore o akong duha ka igsoon diri sa Zamboanga del Norte diri sa Dipolog. Maayong gabi kanatong tanan. So, also sa ako ang mga viewers, happy midweek kanatong tanan. Welcome. Mapunta sa ato ang YouTube channel. Sa ato ang Bible study or summary sa ato ang lesson. So, let's proceed in our lesson to know God. But before that, I would like to review a little bit our previous lesson. The lesson, our previous lesson is talk about reality check sa ato ang life, no, sa ato ang life, ato ang faith sa Ginoo, our relationship with God, especially in the last days. Sometimes our relationship with God warm, cold, I think if we have a strong foundation from God, we have a relationship with God every day. So because of we are sinful, we are sinner. Sometimes we are weak, no? Especially when we face a lot of challenges, trials. But now, our lesson is talk about to know God. Sa unsang paagi or what way nga mailhan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. O mailhan nato ang Ginoo sa adlaw-adlaw to know God every day. What ways nga ato mailhan? There's a lot of things nga mailhan nato ang Ginoo. Kung tanaw to sa Genesis 1:1 o Genesis chapter 2 verse 7, God created the heavens and earth. Kana nga og ang Ginoo gahimo siya sa tao, kung atong tanaw na mag-ilhan nato ang Ginoo kung unsa ang Ginoo. Nagpasabot na ang mga verses nga ang Ginoo mao ang source sa tanan nga existence diri sa kalibutan. Source of love, source of everything. He is powerful. Tungod kay siya ang Diyos nga maglalalang. To know God is more than sa mga precious nga things diri sa kalibutan. So importante nga ibawaan ang mailhan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi matag adlaw. Kung unsa ang Ginoo or kinsa siya and who God is. God is very powerful. He created the vast of the universe.
And all of us created by God. Sa diha nga to makita na ang Ginoo, mailhan nato ang Ginoo. Nga siya di ay powerful o balaan, holiness. Ang holiness sa Ginoo ato mailhan. Kailangan pa rin nato nga mahimo utang holy or balaan. Kay ang Ginoo balaan man. Kita hinimo sa Ginoo or dayon kita na separate gikan sa sala, sa pagkahulog sa sala na separate ta, di na nalayo na din ta sa presensya sa Ginoo. Unya ang Ginoo gusto gyapon siya nga kita makaduol kaniya. Gusto sa Ginoo nga kita gyapon muduol niya, makaduol pa sa iya ang presensya. Apan kanimo hinungdan nga di ta makaduol sa Ginoo tungod ang sala nga nagaudna o nagababag, barriers nga himong wall nato atubangan sa Ginoo. Manang kailangan nato nga magrepent, mahuli ka ng atong isurrender ang tanan nga mahimo tang huli di sa tubangan sa Ginoo. Pero sa unsang paagi nga mahimo tang huli nga kita makasala man, atong kayuon sa Ginoo ang kapasayloan sa sala. Tungod kung pasayloon ta sa sala, pasayloon ta sa Ginoo tungod sa atong nasala, mahimo ta, pwede na ta makaduol sa presensya sa Ginoo. Ang Ginoo lang makahimo natong balaan. Ang Ginoo lang mo'y si Jesus Christ lang mo'y makapaduol nato sa tubangan sa Ginoo. Pinaagi sa dugo niya dito sa Kalbaryo, sa cross. Iya ang precious nga dugo. Ang dugo ni Kristo dili makatumbas ang bulawan or unsa nga kamahal sa mga things diri sa kalibutan. Walay makalabaw sa dugo ni Kristo sa kabililhon di ana. Nahimo atang balwabol sa tubangan ni Kristo, sa tubangan sa Dios, sa diha nga si Kristo namatay, ula sa dugo, sa iyang dugo, o sa diha nga kita naulaan sa dugo na ni Kristo, na natay value sa tubangan sa Ginoo. We are valuable. Ang Ginoo mahigugmaon kayo. Makita na to ang gugma sa Ginoo. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo, kita naluwas o naanatay value sa tubangan sa Ginoo. Busa karon atong hinumduma atong kaugalingon, kini siya personal, kani siya nga relasyon sa Ginoo nga atong mailhan ang Ginoo. Mailhan nato ang Ginoo pinaagi lang sa pagbasa sa Bible, pinaagi sa pag-ampo ug labaw sa tanan, pinaagi sa balaang espiritu nga mo'y magatug-an kanato sa mga butang nga angay natong buhaton. Nga dili kani siya angayan diha sa tubangan sa Ginoo or kini siya may angayan diha sa tubangan sa Ginoo. Sa unsang paagi nga mailhan nato nga kana buhat sa work sa balang espiritu. Sa diha nga mabati nimo ang guilty or mabati nimo ang kanang kataha nga buhaton nimo na nga butang or maabot sa imong una nga kani nga butang, kung ako ning buhaton, dili ni siya maayo, dili ni siya applicable sa akong kaluwasan or dili ni siya maayo sa tubangan sa Ginoo. So muna siya buhat sa espiritu sa Ginoo. Magpasabot ka nato or mo guide nato. Si Jesus Christ mao ang nagpakamatay sa krus aron kita maluwas. Sa diha nga kita naluwas na tungod kay napata sa kalibutan nga makasasala or nagdunang patata diri sa sala sa kalibutan. Dili nato malikayan nga makasala ta.
Sa diha nga gibalaan na ta sa Ginoo, limpyo na ta. Napa man gyapon ta diri sa kalibutan. So makasala pagyapon ta. Napagyapoy daghang butang nga makahimo og babag sa ato ang pagpanglagad sa Ginoo or pag-ila sa Ginoo. Pag-concentrate dito sa Ginoo. So si Jesus Christ nagpadala og balaang espiritu nga mo'y magatultol nato ngadto sa presensya sa Ginoo. Ang balaang espiritu mo'y magaguide nato ngadto sa presensya sa Ginoo. Tungod kay ang kalibutan nga atong gipuy-an napuno sa sala. Nga dili nato malikayan nga ato akana nga ma-encounter. So, mao nang nahimo natang balaan pinaagi sa dugo ni Kristo apan tungod sa kalibutan nga atong gipuy-an nga napuno sa sala. Kailangan gyapon nato ang Holy Spirit. Kailangan gyapon nato ang Holy Spirit nga mo'y magagiya o magadikta kanato aron mailhan nato pag-ayo ang Ginoo, ang gugma sa Ginoo. Si Jesus Christ daghang mga panahon nga siya nakig-uban kanato diri sa kalibutan aron sa pag-ila sa Ginoo. Gipakita ni Kristo ang tanan dito sa Kalbaryo, sa cross, dito sa diha nga namatay siya sa cross. Gipakita niya ang tanan, ang gugma sa Ginoo ug ang pagka-Dios sa Ginoo. Gipakita niya dito. Busa kita ni ining mga kapanahon na. Panahon na karon nga atong ilhon ang Ginoo. Pinaagi sa pag-ampo, pag-worship, o sa pag-atiman nato sa ato ang kaigsuonan. Sa ato ang kinabuhi, unsa nato pagpaila nga si Kristo or ang karakter sa Ginoo anaa nato. Magapuyo ta nga malinawon o magpuyo ta uyon sa kabubuton sa Dios. Unsa ang kabubuton sa Dios? Ang kabubuton sa Dios mao ang pagkamatarong, ang pagkabalaan, ang pagsunod ni Kristo, ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Magmatarong ka, magkinabuhi nga uyon sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Kay adunay pagkinabuhi nga dili uyon sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Ang pangibog sa kaugalingon, sa unod, mao ang sukwahi sa buhat, sa espiritu. Apan ang paghigugma nga tinud-anay, ang paghigugma ngadto sa atong silingan, isig katawo, pinaagi sa pagtabang sa ilang kinabuhi nga maduol sa atubangan ni Kristo or ang pagtabang nato kung unsay wala sa ila atong tabangan, unsay ilang kinahanglanon nga makatabang ta ni ana nila, mao ang gusto sa Ginoo nga magkinabuhi nga uyon sa kabuton sa Dios. Ang pagtabang sa kaigsuonan nga nanginahanglan og tabang naa po na siya sa story ni Jesus Christ. Nga na si Jesus Christ, na siya gi-story ni Jesus Christ. Siya nga, sa diha ang ako na priso, inyo akong giduaw. Sa diha ang ako hubo, inyo akong ilisan. Sa diha nga ako gigutom, inyo akong gipakaon. Apan ang mga tao nga nakadungog, naglibog kaniya. Ang sa iba pasabot. Ang gipasabot sa Ginoo ni Jesus Christ. Sa diha nga hipakaon mo sa inyo ang isikatawo nga gigutom, mo sa bagyong gibuhat kanako. Sa diha nga naay tawo nga namagul-anon or nagmasakiton,
nga inyong gitabangan mao usab ang gibuhat nako. So ang tanan nga atong pagabuhaton nga mga matarong uyon sa kabutuan sa Dios. Walay dili matarong, walay matarong o walay dili matarong, o walay daotan nga nauyon sa kabutuan sa Dios. Walay daotan nga nauyon hiuyon sa kabubuton sa Dios. Ang tanan nga daotan ng mga buhat sumpaki ini siya sa kabutuan sa Dios. Kailangan nato ang pagkabalaan pinaagi sa dugo ni Kristo ug ang pagsunod sa kabutuan sa Dios adlaw-adlaw.